Ilabihang pagpangandam ang gihimo karon sa tulo ka Kuyamis Beauties nga gikatakdang musangka sa ilang tagsa-tagsa ka National Beauty Pageant Journey sa umaabot mga bulan ning tuig 2022. Pulos excited sa pagkabot sa ilang magipangandoy nga korona uban ang paghatag garbo sa tibuok lalawigan sila si Miss Kuyamis 2022 fourth runner-up na Taja Vea Bautista, ang representante sa Miss World Philippines karong Hunyo 5 ug sila Miss Kuyamis 2022 first runner-up Jemema Tempra sa Miss Philippines Earth 2022 ug Miss Kuyamis 2020 first runner-up Esel May Pabilyaran sab sa Binibining Pilipinas nga sa umaabot bulan sa Hulyo ang Coronation Nights. Nagpahigayon ng kagamahan ng probinsya sa Misamis Oriental ug usa ka special appearance uban ang nasangpit nga Misamis Oriental representatives sa national stage niadtong Mayo 30, 2022. Atol sa sinimanang pagpakayab sa nasudnong bandila sa Kapitolyo Probinsyal. Uban si Provincial Tourism Head Attorney Jeffrey Saclot nga maoy nag-introduce sa nasangpit nga mga dalaga, dako ang pasalamat ngadto kang Governor Bombi tungod sa walay puas nga suporta ug inspirasyon kanila. And I would like to thank Governor Bombi for allowing me to represent Misamis Oriental and to the department heads and the sangguniang panlalawigan. And of course, Attorney Jeffrey Saclot, the head representative of the Department of Sangguniang Panlalawigan, and of course, the employees of Provincial Capital of Misamis Oriental, and mangayo po sa inyong suporta sa Miss World Philippines journey. I am very grateful for this opportunity that Miss Or has given to me. I will carry its name all over the world with pride and honor, and especially thank you so much to our Governor Bombi Emmanuel. Thank you so much for the support, Governor. Your heart of service truly made an impact to each and one of us here today. I want to show my immense gratitude to our dear Governor who has always believed in our dreams and who, through making tourism his main flagship, brought us to these apan beauty pageants. Governor Bombi Emmanuel. Misamis Oriental, I may not be that perfect candidate, still my tenacity, passion, and steadfastness wouldn't just allow me to represent the province, it will also bring pride again, hopefully this time, in bringing home another Binibini crowd. Nihangyo sila Bautista, Tempra ug Pabilyaran sa padayon nga suporta sa tanang Misamis-non kanila ug saad nila sa katawhan ang pagbuhat kutob sa ilang makaya aron ang gimithing kadaugan maangkon alang sa tanan. Ang programang Turismo ni Governor Bombi Emmanuel gipunti nga labing rason kung anong samot na ilan ang lalawigan sa Misamis Oriental sulod ning nasud sa Pilipinas. Lakip na sa tibuok kalibutan. Gani sa matang sa beauty pageant, wala sukad nagpaulahi ang lalawigan ug miharbat na sa daghanang titulo ug korona sulod sa katuigan. Kauban si Andy Pakamalan sa kamera, ako si Lambo Regian Amor May Guy, alang sa Miss Or Balita.